Human lagi sa Plimerong, Plimerong topic. Atong ihatag ang atong mikropono kang bro Edgar Wilfredo Samudal. Okay, mangutana kita sa atong higala. Matud nimo ang yata sugo sa adlaw kipangulay, apil ka mo. Magtotoo, tinuod mo na. Tama ka. Tinuod na. Tama ka, Tama ba, tama? Okay, Oh. pangutana. Sige, tama. Unsa ba ilhanan ang matuod magtotoo? Katotoo, okay magtotoo. Giunsa ang Sabi ka sa, ayaw pagpalagi. Atong tubag, katong ito, sumala si Ramon 4:1, ang ito may balitas na polayan. Kung nagitawag magtotoo. Katubag ang pagkutana. kinsay tuan ang propeta o si Jesus? Ayun ang pagkutana sa tuan. Ang atong gingon niya, ang kapahulayan. Nga nang atong mga ni Jesus, sa propeta, May mo kang magtotoo kung di ka matotoo kay Jesus. Karuha, ayaw mo tingin. ang tubag mga kaigsunan nga angay malita sa kapahulayan o klaro na wa man mo to wa mo mabilong sa pagtotoo paminaw sa wa mo mabilong sa pagtotoo kay ang magtotoo kadtong ang tuo sa may balita sa kapahulayan ng Dios. Okay, Okay. paminaw. Okay na. Ang pangutana, ang adlaw nga ipapahulay, ang ituban sa mga Pariseo Esteban. Gis patayan o sundon? Balikan pagutana. Basa na sundon. Paminaw, balikan pagutana kay wasat ang imong. Ayaw tupak. Sundon dili. Balikan gani kay wasat ang imong pagutana. Ang tulumanon sa adlaw ipapahulay patayan, nga gituban sa mga Pariseo Esteban o mga sacerdote o Yes, Judeo. moderator. Paminaw sa umatiwas o sapaw. Kapangutana ba ko? Moderator magkaka. Nga nung sapaw ka. Kapangutana ko. Paminaw. Katong na nga nagabantay sa adlaw na ikapahulay ng mga Pariseo, Judeo, sacerdote. Kato sila nagabantay o nagasulot? Okay, salamat kayo. Basa ka masulot? Paminaw, mutubag ko din Tubag ka sulot o guwap? Ayaw magsapaw, kaya nasa turos, dili may mananapaw. Kaya Mutubag ko. Wala ka magdebate nga ang mga parisyo, dito o ba o wala ka magdebate. Ang ato na pagdebatihan ay papahulay kaayuhan. ayaw. Kaayuhan! Ayaw. Paminaw, wala ka magdebate o maayaw matuparisyo dili. Wala. Ano basa na ito? Kaayuhan? Kung sa atong ibagdabatihan, Biblia o imong kong kuningon? Anawa, Biblia. Na ang Pariseo o Eskriba, Judeo o Bantay, nagsulod ba? Ayaw lagi pangilabot. Tubag ka. Paminaw, ayaw pangilabot. Ayaw pagdikay. Mr. Moderator, isapaw na po. Ikaw kasama mo po. Wow, kung sapaw eh. So, clear your answer. Clear, ayaw sapaw. Taro ba? Sapaw na po. May ato ba? Wala ka magdebate ang mga Hudyo na noo o sa gituman o unsa diha. Ang atong ginibatihan nga ang adlaw ipapahulay kaayuhan sa tao. Muna nga, kung tao ka, apil ka. Karon, kato nagbantay sa adlaw papahulay. Wala pa to sila managsukol o managbagahay ang iyo? Wala kita magdebate na lokol ba ito sa mga Diyos? Ano ba si Malong Itano? Kayo yan. Ang kinibatihan, aglaw kay papahulay, kaayuhan. Wala magdebate na lokol ba ito sila? Okay. Katubag ang pagkutana, sunod pagkutana. Wala pa to pa pero klaruhan. O sa wala tubig? Adya, Sige. katong mga gitagaan sugo nga adlaw ang papahulay. Wala pa to managsukol o mapagahin sa iyo. Balik-balik ang pagkutana. Ayaw ang mga kanakot. Balik-balik sa tubag. Ay, nagsapaw. Idadaragan.
dili man Pero mga pagtubag, ayaw pagkintay. Lagi ko ba na to, wala ka magdebating nanukol ko sila. Pati nabo ko nanukol. Ang atong ginibatihan, nag-adlaw ay papawlay kaayuhan sa tao, apil ka. Mr. Moderator, pwede mo object. Mr. Moderator, pwede ta mo object. Atong sundo ng langas palaot. Oh, mau lagi. Mr. Moderator, Dakit saya mau. Pag atong nakita, unsay na sa palaot mo isundon. Unsay ipangsig. Unsay ginibatihan mo isundon. mo lagi. Palaot sa igpapawlay. Mr. Moderator, ang ginibatihan kaayuhan. Apa na yung pangutanan ni Sukol? Ikaw na yung timbagba? Kaayuhan mo ka, anong sukol ang nagpagayin niyo. Nanong nag... Mr. Moderator, mo object, no objection. Ang pagsiyakit sa pikas hinglapas na sa balaod sa debate. Mr. Moderator, objection. Yes, sir. Naaba na sila sa... Pero nitingog ba to? Pwede sa inyo sa modal nitingog. Company ni company. Oo. Sitso ka ng tingog line. Pero, Oo, ay kampanya din kayo. Wala naman, bayunisyon sila, bayunisyon sila. Oh. no, kanjot Pwede si Edgar sa modal, kaya mo nabasa rin eh. Mr. Moderator, doon ako yung iyong Oh. Sunod ka Request. na. Nga naman nga, mulikay man siya sa pangutana, nga may kalabutan man sa sugo sa igpapawlay. Iya ang tag-uman-uman ako. Mr. Moderator, Butubag ka. Mr. Moderator, objection. yes. Wala ka magdebate na lukol sila. Ang atong ginibatyan ang kayuhan. Ano ato magas na lukol? Ayaw! Kapag ipagpag sila. Gisugo sila ni Mrs. Apan nagbagahi sa liog kay Dalukul. Wala sila magtuman sa pagbantay sa andong pulay. May kalabutan ka sa tema. Ayaw paglikay. Excuse, Mr. Moderator, mutubag Imanong ko nga. Wa pa ko'y ginikayan, ikaw na may akong likayan. Pero ang imo palutana, misukol. Wala ka magdebate niya raw. Wa ka katuman. Kaminaw, atong ginarapihan, nga kaayuhan sa tao ang anay papawlay. Wala yung palutana. Kay kaayuhan. Ana, Ngano nga supak mo sila? O bisukol. katong magsusunod. Napakain niyo. Ato ba? Katong isupa, isukol, kauban na to ninyo. Ayaw pang butang-butang. Wala na namutang-butang. Nagbantay to sila sa adlang paulay kauban ni Mrs. Apat sa diyan, isugo sila. Oh. Nagsukol sila ka Mrs. Oh. Kung wala sila magtuman, nagpagahing liog, sumala sa Biblia. Kunubasa, Tubag. kunubasa, Tubag. kanang pagahing liog, nagbantay. Kunubasa nga ang nagbantay sa adlang paulay, nagsukol, nagpagahing liog. Huwag matuman. Mangutana naman ka. Tubag. Ay sa basa, ulan ka basa. Okay. Tubag. Ang imong Malinaw. Mo lagi usapaw lagi ka. di ba ako mapangutana? Pangutana mo na ako. Sige na ka pangutana na malimot ka. Ano nga dili magkabudumag? Tubag lagi. Sige magkagyaw-yaw. Tubag. Hibalong ko maayo lagi. Tubag lagi. Ang tubag mauli. Yan ba? Nilag ha? Wala ta magdebating na lukol o milapas. Katoy mo gingon, misukol na to nilapas. Kauban na to ninyo. Hindi na to amo. Tumutungo na kauban ninyo kinagbantay to sila. Giyatagan to silang sumo ni Mrs. Nilapas mo. Apan wala sila magtuman. Oh, wala ka to. Nagpagahi silang diyon. Wala ka to. Busa, wala sila makasunod sa kapawnayan. Wala kasunod. Sudunod ang pangutana ko yan. Sudunod o batayan. Di mo ka matubag. Nagsis o imo. Tubag. Yan tubag. May laki ka. Taga-tao na nagyarap mo. Moderator, magtubag ka to. Okay, Okay, magtubag ka to. Ang iya di panutan at katong naglapas, wala magtuman. Wala to'y kaayuhan. Sama ninyo ba? Wala to'y kaayuhan. Wala naman magtuman. Kauban na to ninyo. Hindi na to sa Diyos. Ito. Karon. Yes. Karon. Sarap panutan. Si matindi mo si Jesus nagpahulay. Kauban ba sila atong sa sinagoga? Balik ka panutan na. Kauban ba sila? Balik ka gani panutan na. Kay si Jesus matindi mo nagapahulay sa adlaw pahulay. Kaya sunod sa sinagoga. Kauban ba to sila nagsimba?
alang-alang, sunod ko, may nagbulag ka, umano sila dito. Kaya ko, nasunod ko. Kung nagbulag dito, sa'yo na kaya na Right. Kay kauban sila, tumapunta. Kay kauban man sila, nga nagsulod si Jesus sa sinagoga. Ila na ipatyon, ila iulog sa pagpag. Mauna kamo, mauna kamo. Dili na kami. Ang katong nagtutlog, mga itong naglapas, kamo to. Ay, nagtutlog. Maayong yung patulis. Maayong patulis. Dili na to eh. So, Itutmod Kristo. Yes, sir. Pumunta na. Kristo. papunta na. Padayon na pumunta na. Anayo na tubag. Ibalik ko tatong nagbantay o nagsulod. O sige. Nagbantay o nagsulod ba ang kaubanan ni Josue? Nagbantay pa sila o nagsulod? Kau ba ni? Josue. Kaya mo ko Josue. Nagsulod po sila. Ang iniya sa ko, ako sa Josue. Ang katudloon at bantay at pamaulay si Josue ikot sa Ibroano. Nagpantay. O, O sige. so, makasulod pa sila Sa... o nagbantay. Ako sa di ko lisod ko Oh. punta na roon. Kaya si Josue naghatag kanilang pahulay. Tabagan niyo. Ang Diyos dili na lang kunta mag-isgor o lain pang-adlaw. Oh. Busa na pabilin pa ni Ali. Ay, nagsabihin ka! Huwag sige kay bakak ang itsulti niya. Ay, Bakak. ay, nagkasahan. Nga nang bakapan, busa nagpabilin pa ni Ali. Ang usak na paunay na kitagana alang sa mga tao sa Diyos. Yes! Sabihin mo! Lain adlaw. Dili kay mauro niya po. Busa Sabihin lagi. nagpabilin ng lain. Nagpamilya lagi. Dili, Pagpapamilya. dili ka pahulan sa lawas. Oh. Ayan, Nagpakasunod, initungod sa ilang pagkamasupilon. Masupilon, ang mga nagabantay. Masupilon kayo mo. Ala, nabantay mo, masupilon. O sa saglit, aduna ba yung pipila pagkasunod. Ilo, ayaw magsinggit, pwede mo, pwede. Pwede ka magsinggit, kapag lang. Singgitin mo. So, painisyon. Okay. Salamat eh. Atong natapos ang pangutanan. Okay. Atong iskutan din at law nga igpapawala. Hibalo na ko nga kiniti Peter si Brad. Kaya kang tao na Peter usama niya. Si Josue, wala silang napakasulot. Kaya sila na nagmasupilot. Sudlon ang kinabuhi ngayon. Sudlon ang kalawasan. Sa mga matuod ang magtotoo. Matuod niya ka nagpantay sila sa kapunay. Matuod siyang magtotoo. Hasta ng mga Hudiyo. Wala siya makapakitang bersikulo nga matuod ang magtotoo siya. I-prove na ko, dili ka tinuod nga magtotoo. Kaya sumala sa Biblia ang matuod nga magtotoo. Pulos membro sa Church of Christ. Bautismado sa Church of Christ. So ikaw walay bautismo ngadto sa Church of Christ, di gid ka magtotoo tinuod. Matuod ka. Nga naman, ma-prove. Huna-una si Lydia. Si Lydia nagatigom dito uligampo sa tigumanan sa Mauricio. Nga nagpanta sa Adobonay. Apan, giwanihan ni Pablo. Gabriel sa Ginoo iyang kasing-kasing. Siya mito o nagpabautismo. Karon, kay Gabriel sa Ginoo, unsay sulti niya sa human siya bautismo, human siya mabautismo o padugang sa iglesia. Kaya ang maluwas idugang man sa iglesia ni Kristo atong Diyos. Walang istedya ng idugangan. Wa kay mabasa ng tao na matuod bautismo idugang sa SDA. Wala zero kaniya. Ikaw, lansis ang iyong katarungan. Nga nung lansis ba? O baka, iputang pastima, pwede inom mo baka. Ang isugo niya, dili magtotoo ni Kristo. Wala'y magtotoo ni Kristo sa daang tugon. Klaro kayo na,
Busa panglanses ang imong gituman. Pabakat. Nga naman, ang isogo nga magbantay sa adlaw pa walay, ibasa ko sa Deuteronomio 5. Basa ko kay diya makita ang iyang pagkabakakon. O tipat sa iwan, patangin mo pagkakon. Pwede i-mention. Dahil ika-libari na tibatin ako sa Sipit Diabetes. Basa. Basa. Tindog ako sa taliwala ni Jehovah. O kaninyo ni atong panahuna aron sa pagpakita kaninyo sa pulong ni Jehovah. Kay nagahadlok kamo tungod sa kalayo o wala kamo mutungas sa bukid nga nagaynon. Ako si Jehovah nga imong Dios nga nagkuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto sa balay sa pagka-ulipon walay isdiig nga gibawi gikan sa yuta sa Ehipto. Busa nakita klaro kaayo nga na makakabrad lain. Maayo natin ang butiwate. Bilip ko, kay mo ayaw mo lang sis. Di kayo mamatuod na magtutuo ni Kristo. O magtutuo. Kay ang mawasa sa Biblia, ang Church of Christ, ang naluwas inugang sa iglesia ang ito. Human bautismohi, human po sa inyo sila. Mahimo siyang tawgon na balaan, mahimo siyang tawgon magtutuo, mahimo siyang tawgon ng Kristohanon, mahimo siya tawgon nga anak sa Diyos. Apan ikaw wala kayo basa sa Biblia nga ang membro sa SD mahimong anak sa Diyos. Wala kayo basa sa Biblia nga ang membro sa SD matuod o magtotoo. Wala kayo basa nga ang membro sa SD mahimong balaan, mahimong anak sa Diyos. Zero. Pero ikaw mo tanak ka 100%. Basta na ka sa Church of Christ. May manuluwas ka, may Diyos ka, may ulo ka. Apan pautan ng tagal, kanang gisgutan si Bruhanon, sudunon o batayan. Dili nga tubag, magdikit-dikit ka, magdikay-dikay ka. Kung kinsa na mga tao magtotoo. Sudunon, magandang sila, magtuman sila sa Diyos sa panahon nila. Alright. Ang kisugo, klaro kayo, nga ang gibawi sa Ehipto, sa kaulipnan, sa Ehipto, maoy papantayon sa sugo. Nga buhi niya itong dawa, ito pa ka dito. Napilanggo pa ka dito. Gibawi pa ka dito. Sa usala ka versikulo, hagsain tulungan. Ang imo mga katarungan, walay pulos, kay way sogo, nga bantayan, ang adlaw ng buray sa mga apostoles. Niya, Colosas 2. Basahan nyo niya, wala na lang ipumawlay. Katawa naman ng ako at bang, luoy kayo. Ang iyang itunaan, to favor niyo ng doctrine. Wala magpapamor. Wala magpapamor sa pagtulunan ni Kristo. Busa, walay manuluwas, dili magtotoo ang membro sa SDA. Kaya tinukod sa tao, kawan. Basa Colosas 2 sugod sa 14. Kaya nindot na diya wala na adlaw wala na tapos na wala kapuslanan na unod na kalibutanon ka na busa luoy kaayo ning atong kaatpa nagpanalipod lang o dili mao nga pangatanungan basa Colosas 2 14 sugod 14:16 Colosas. Sa napapas niya ang sulat nga nagbabagbatok ka nato. Pinagi sa patuman nini o kini iyang gikuha sa ato agianan o gilangsang sa krus. Ang mga pamunuan o kagamahanan iyang gibuan sa mga nigiban o iyang ipasundayag sa kadaghanan. Diya sa iyang pagdaog batok kanila pinagi sa krus. Busa ayaw tugote nga adunay maghukom kaninyo bahin sa kaladon o gilimnon o magtungod sa pangilin o sa mga bulan sa bagong subang o sa adlaw na igpapahulay. Kini
sila landong lamang sa butang nga malabot. Apat ang lawas iya ni Kristo. Ayaw tugutin, adunay manikas kaninyo, pinagi sa iyang pinabubot o Ang panikas. pag pulos pahiyubos o pagsimbag mga mamunda sa pagbarog niya diya sa iyang mga pananaw nga walay katarungan, nagapasigardo tungod sa iyang umudno nga mga pangununa. Ang maong tao nga wala mag-ungot sa ulo nga gikan nini ang tibok nga lawas May ulo. Uga-uga. ingon nga gibuhok o nasumpay pinagis sa mga lutahan o mga kaugatan nini maong lawas nagatubo sa tinubuhan nga gikan sa Dios. Kung kamo namatay man o galing ubat kang Kristo o nimulag nga gikan sa mga pinanugdan nga tinuhaan sa kalibutan nganong nagakinabuhi man lagi kamo nga daw iya sa gihapon sa kalibutan nganong nagapailalong pa man kamo sa mga kasuguan nga nagaingon ayaw pagkupti, ayaw pagtilawi, ayaw pagikapa labot pa sa mga butang nga tanan kini nagakawagtang samtang ginagamit tuman sa tawhanong kalagdaan o tunang tuwan. Kadang imo mga bersikulo na ipaluta na dili na para sa STE, dili po na para sa mga Israelon. Ang sugo para sa Israelon. Pero papilapil ka, basa ko ng episode 2 o sisugot. Kahit nakapilapil, nga dili-udiyo o pag-udiyo, wala siya konsesyon sa unod. Basa ko sa 2 o sisugot. Busa, hinong domininyo nga niadtong panahona, kamong mga hintil sa lawas, nga gipanagnganlan nga mga walay circumcision, niadtong mga nanagtawag sa ilang kaugalingon nga mga may circumcision sa unod pinagi sa mga kamos. So ikaw, Brad, magpaka-alig-alig ka nga Hudiyo ka. Magpaalig-alig ka nga Israelon ka. Huwag kayo apel. Klaro kayo hinamdumi. Sabta ang Biblia. Ayaw paglansi sa mga tao. Ayaw pamaka. Kayo bakakon sa impero itambok. Mga iksyon, ang Biblia tinaw ng sulti. Nga kinahanglan ikaw pariseo. Gani si Pablo pariseo. Apan gibiyaan niya. Kaya ang kasubuan, way kapuslanan. Kawang biya sumala sa Pilipos 3. Biya na lang imong kasubuan. Biya na lang imong mga tulumanon. Walay kapuslanan. Balik ta sa Kolosas. Ayaw paghukom-hukom diya. Ngang sakop sa Church of Christ. Mga kauban sa mga dautan. Ang dautan, katong katudlo-tudlo o kasubuan nga way lapot. Naunang Timoteo, o noon susugot, ibasa ko, maunang madautan, ang mawatarong, dili tagang sugo, kita dahil gawas na sa kasubuan matulog. So, Basa. kita na sayo nga ang kasuguan maayo. Kung ang tao magagamit ni ini subay sa balaod o pagkasabot nga ang kasuguan wala himoa alang sa mga taong matarong kundili alang sa mga mali na paso o sa mga masupilo Ano na pasod sila na nagapantay sa kasubuan? alang sa mga masipag-ano Mapisabat anong dili matarong. alang sa mga managpatay amahan Nagbilal. o sa mga managpatay inahan Nagbilal. alang sa mga mamumuno ala pagbantay pa mo sa kasubuan. Mauna si Kristo ilapat yun. Ay mumuno man. Jace, padayon na to Jace. Sa mga makihilawaso Makilawas yun. o sa makikunay isig kalalaki Unay lalaki. sa mga maminihag og tao Unay batasan sa nabatay at balay. sa mga bakakon Bakakot. sa mga tigpan
makapuluhan. Dili maayo yung tinuan. So itsoon, badli ang ako katbang. Kay nagpakahudiyo. Kung nagpakahudiyo ka, nga di kahudiyo, wa kay circumcision sa unod, sumara sa pilaot sa Israel. Tres babies sa pinadayan. Tanawa sila nga nag-ingon nga mga Hudyo, apan dili diay sinaguga ni Satanas. Brad, luoy kayo ka. Nagpakahudiyo ka nga, ako kung Pilipino. Nagka-istorya ko, Juan, Hudyo, dili mo trabaho. Apa na kamo, mangguwa. Bantay ang ang po na. Nagbantay mo ka. Sawa ka magbantay. 100% wa ka mo magbantay ng mga stay. Nga naman, sa Biblia, mabasa nato, ang imong anak na babae, imong anak na lalaki, imong ulipon, imong mga bisita, na dumulong, imong mga buwan, hayop, pahulayon. Wa man mo na buhata. So, pataka na kagtuman-tuman o alabot. Sakto ang episodos. Nawa kay apel, kay dili ka Hudyo. Busa, kawang ang imong pag-alaga. Di ka magtotoo. Dili o dili ka magtotoo. Ang atong tema, ang matuod na magtotoo, magbantay sa adlaw ng pahulayon. Ito anong ba? Napilang ko pa sa ito. Gibawi ka ba sa ito sa kaulipnan? Israeli doon ba? So ang magmamakak mo imong ipatunan, huwag kay luna sa langit, brad. Maluoy ko mo, imong gilapas ang Biblia, si Kristo nga kinabuhi sa kalibutan upan sa amahan ng trabaho at yung karon. Hantod karon ang amahan ng trabaho. Bisan adlaw ipapahulay sa Hudyo. Si Kristo ng trabaho upan sa amahan. Kunya pingon ka nagpahulay ang Diyos. Basahin ko nga ang Diyos na pahulay pag-usap. Basahin ko nga si Kristo nagtuman sa pagbantay sa kasuhan. Kasi si Kristo ang galon tikan sa adlaw na ilawin kaniya. Busa pagtarong, brad, bianis ang isugo ang nabilanggo sa kaulipnan sa ito. Ang isugo Israel. Basa pa rin ang Deuteronomio 5 kung mapil pa rin atong atbang arong mga langit ni Deuteronomio 1. Buhay pa siya dito, tuwa pa siya dito, naminaw pa siya dito. Pagkaluoy sa atong atbang. Luoy kayo, debitor ka. Pero dili ka patinunado ng debitor. Lansis ang ibuhat mo, lansis. Kamu di mo magpagpagpagpag, mag-ugi-ugi. Kaya kadang inyong nakatunan sa inyong ministro. Ni ministro na nga sa daang tugod. Wala na karoon ng daang tugod. Gipala na, gipapas na. Wala na. Wala na. Di na mo magkukum na mo. Wala may labot, magkukum. Kamu ba ay hangman? Kayo, ang mga mataraw, wala, tagaig kasbuhan. Basa. O pitawag si Moses ngadto sa tibuok Israel. O Israel! O mingon kanila, patalingo ka o Israel sa kabalauran ug sa mga tulumanon. Balaon din mo na! Nga akong ikasaysay sa inyong mga idolog. Imong idulungog. Ni ining adlaw. Di ato nga dawa, dili karon. Aron magtuon kamo kanila. Magtuon ka. O magabantay aron sa pagbuhat kanila. Magbantay ka ang Israel, dili ikaw. Si Jehovah nga atong Dios nagbuhat og tukod kanato Tukod, gibuhat ng Diyos. dito sa Horeb. Dito sa Horeb sa Sinai. Dili sa atong mga amahan, Dili sa mga tao lain. dili sa atong amahan gibuhat ni Jehovah. Kini nga tukod kun dili kanato. Bisan kanato nga tanan nga aniya dinhi nga mga buhi niining Dito ka, Brad. Dito ka, Mr. Raig. Nabuhi ka dito. Nagpatalingon ka dito. Pilip ko ni mo. Nagpatalingon ka dito.